Patay. Mura naghalok man eh. Isumbong ko sa asawa. Pantay lang mo! Ayaw sa lagi ron kay busy pa kay ko ba? Karon na lagi nun sa bantawon ko. Karon lagi ko nang hangyo sa imuha. Natong nun pagyud nimo nang nakoy lakaw. Ay, di man ko kadaw ka to divider. Divider kung divider ba? Mao kaning ayaw sa karon kay wala ko. Karon na lagi to kailangan kay ang tagiya sige nagchat-chat ko pakuha na karon dayon. Kasamok nimo. Unsa na gani akong lakaw? I-cancel lang sa gulang na lang sa niya ko para lang niya sa tuwa. Pwede ra man na ugma kay divider ra man na. Ngano di ay? Gidi ka madto. Murag di naman ka mapugnan. Sus wala ka kabalugasa ko mulakaw. Nindot ra gyapong labas ani. Para ra gyapon sa tuwa mo nang siguruhon ko ni rog lakaw ni. Kanay mo divider pwede ugma na lang na. Nya. Uli lang ito sa balay, paabot na lang dito. Ako rin mulakaw. Si uli. Mag-sure dira. Dili magkuyog-kuyog ba? Gusto ka nga kwan, maglagot na ba ko nimo, hindi ka abot sa lugar. Uli na ta ba? Uli na ta nya. Patay ka. Ano di magkuy mo pa kayo ganun sari? Sari ka mulakaw. Kalingaw glaba dito ba kay mulakaw ba tarong Bernes, suoto na to. Ay bisibisihon ko nimo kay mulakaw ka bisa kasa? Asa. Ano kita pakuha tag divider di po ka mo kuha. Sige na uli dito. Mulakan sa ko. Uy na. Asa kas dudong no? Kina ako tuyo ba? Mukuyog karo katong Sabado? Kaon sa nako be? Uy Chris, asas dudong! Ay, naigila ka pero di mo tugag asam adto. Na! Mga tanaw unta ko bag mukuyog siya karong Sabado. Yun na pa. Asa di mo adto? Sa bye-bye, mangwarta mi dito. Mao ni problema, kawa ko kabalog asa to ni adto. Asa ka na ko to makaplagan no? Subay-subaya lang sa kanto. Sige. Gutom na sad ba? Wapasit ko paniud to. Pangitaan lang dito. Ay, sorry ma'am. Sa may tawhanan ni, di man mo tanaw siyang giagian. Asa man yung tawhana, oy? Yung siya diri mi magkita. Wala pa man. Wala ra baya ako itanig unsay naong ani niya. Bahala na basta ulitaw niya buutan. Fights ra. Wow. Mao na siguro ning bayhana ang nagpaabot diri sa ilalom sa santol. Ako na siyang duulon. Kinsa man ning tawhana ni? Hi. Hello. Unsa ka dire? Nako, oy gipaabot akong kachat. Tay. Murag ako na gyud ni ang gipaabot ba? Unsa ako niya? Unsa ka imong pangalan? Ako day si Ashley 8 o'clock in the morning. Ay, hala. Ikaw? Unsa ikaw? Isa pangalan nimo? Ako dai si Dodong. Dodong Barong. Sa ato pa. Ikaw. Murag na ako'y pag-asa. Oh, ako. Nice to meet you, Dodong. Nice to meet you. Dudong man ba? Hala, nagulitan na sila kamot. Kilig pa kayo. Patay, nakitaan pa yung kong Jimmy. Pre, kita kang Dudong? Kinsa nga Dudong? Dudong Barong God? Ay, Dudong. Kita ka nang may santol da, pre. Ayaw saba, pre, ha? Ano da, pre? Kuan mag pre. Nang anomalya da, pre, ba? Bao ba? Sige lang, kay na ako tuyo ba? Ya, pre, atos ako. Pre, ayaw saba, ha? Patay. Mura naghalok man eh. Isumbong ko sa asawa. Pantay lang mo! Pre, kung bana! Pre! Unsay bana? Na, mo'y gidaangat.